Mialma ang usa ka benepisyaryo sa ayuda sa Matanao, Davao del Sur. Kiniuman gitig basan matud pa sa barangay ang iyang ayuda. Inay 10,000 pesos, 1,500 pesos na lang ang nabalik kaniya. Ari ang report ni Argil Relator. Utso pinanggikan na uli kog alas 5 sa hapon. Grabing pila guys. Yantusan ang kwartaha guys. Sa iyang social media post, gipakita pa na ining babaeng buntis ang iyang nadawat nga 10,000 pesos nga ayuda gikan sa DSWD. Ang maong babae, usa sa mga nakadawat og ayuda sa DSWD sa Davao del Sur niadtong June 6, nga gipangunahan pa ni Presidente Bongbong Marcos ang pang-apod-apod niini. Wala ko kabalo guys kung pila ko ani guys kay ihatod pa doon sa barangay. Kay sa barangay pa doon ni Iagi guys. Og tuod man. Jesmel ako ang gihatod sa ko gahapon sa DSWD Jesmel. Pag ako man tingon pagtuon ng barangay parinit ang kwarta dito sa barangay Nawilan. Mura ni gihatod sa ko 1.5 ra. Dawat Jesmel akong ginawat gahapon buo. Nahitabo matud pa kini sa barangay Sinawilan sa Matanao, Davao del Sur. Apan wala pa'y pahayag ang mga opisyal sa barangay, labot ni ini. Nakaabot na sa DSWD Central Office ang maong issue. Diin gimanduan ni Secretary Rex Gatchalian, ang Regional Director sa DSWD Field Office 11, nga tabangan ang maong benepisyaryo sa pagpasaka og kaso batok sa barangay official nga giingong mitigbas og 8,500 pesos. Nanawagan sab ang DSWD sa mga benepisyaryo nga nakasinati og samang kasinatian nga gilayon kining i-report kanila. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.